Have you ever felt like God was asking you to do something that didn't make sense? Kanang murag lisod sundon or murag Lord, sure ka ani. Kahinumdum ko sa usa ka panahon nga giingnan ko sa Ginoo nga buhaton ang usa ka butang nga murag kabaliktaran sa akong plano. Di ko kasabot, pero paghuman na kong misunod, didto na ko nasabtan nga obedience opens the way for miracles. Sometimes God's instructions don't make sense to our minds, but they make perfect sense to His plan. Kita tanan gusto o kadaugan. Gusto ta nga mo uswag, muangkon, mo overcome. Pero kung muingon si Lord, ayaw pa karon o lahi imong buhaton, usahay maglisod ta mo sunod. We want victory our way, not God's way. But the truth is, God's victories come through faith and obedience, not through logic or strength. Sa Joshua 6, diandam na sa mga Israelita ang ilang unang dakong gubat, ang Jericho. Jericho was a fortified city, taas ang pader, hugot ang depensa. Humanly speaking, impossible nga madaog. Pero tanawa ang plano sa Ginoo. March around the city once each day for 6 days. On the 7th day, march around 7 times. Then the priest will blow the trumpets, and the people shall shout, and the wall will fall down flat. Joshua 6:3-5. Kung ikaw pa si Joshua, murag makapangutana ka, Lord, maunag yun ni, maglibot-libot lang mi. Pero wala sila nag-question. They obeyed. For 6 days, naglibot lang sila. Walay gubat, walay sigaw, walay shortcut. Usahay mausad niyang lisod nga parte sa pagsunod. Ang pagpabilin nga matinumanon bisan di pa makita ang resulta. Ug sa ikapitong adlaw, sa dihang misunod sila pag-ayo sa sugo, the people shouted, the trumpet sounded, and the wall collapsed. Joshua 6:20. It wasn't their shout that made the wall fall. It was their obedience combined with faith in the power of God. And Rahab, the woman of faith from episode 2, was saved, a reminder that God never forgets those who trust in Him. Unsa man ang imong Jericho wall karon? Unsa man ang pader nga murag nagbabag sa imong dalan? Problema, kasakit, sala, o kahadlok? Maybe God is asking you to just keep walking, keep praying, keep believing. Bisan walay klaro nga resulta karon. Ang imong pagsunod karon mawang imong pagdaog ugma. Victory doesn't always come instantly. It comes through consistent obedience. God doesn't need your strength. He just needs your trust. Kung moingon siya, lakaw, lakaw. Kung moingon siya, hulat, hulat. Kay ang pader mo gubad dili tungod sa imong kusog, kundi tungod sa iyang gahom. Kita tanan. Adunay mga Jericho moments. Mga panahon nga murag walay lusot. Murag imposible. Pero kung mosunod ta sa Ginoo bisan di nato masabtan, ang mga pader mo guba sa hustong panahon. When we obey, even when it doesn't make sense, God shows His power in ways we could never imagine. So let's keep walking in faith, because soon the walls will fall, and all the glory will belong to God. Let's pray. Lord, salamat nga dili kinahanglan nga among sabot ang tanan aron among masinati ang imong gahom. Pasayloa kami kung usahay magduha-duha mi sa imong sugo. Tabangi kami nga magpabilin nga matinumanon, bisan di klaro ang resulta. Salamat nga sa imong panahon, among mga Jericho walls mo guba pinaagi sa imong gahom. Sa ngalan ni Jesus, Amen.